Karon guys, adlaw Lunes, anja. Si Aliana gisapot tong adlaw, wa mo eskwela. Kay gani hagaon-uwan man di ko mo eskwela kay kuan ma way init, uwan. Mo na absent to. Rabyo lagi. Ngari ko na si babaw kay mangahoy ko. Damay gipang gudjud sa isang kahoy. Inja, kanilaging wala may isugnod. Kay wa mi nakapabugha. Mapabugha ra mi sunod adlaw. Bugha ko kahoy. Da, ang taas ah. Buhi, makita ni mo ay. Buhi pa ni, pero okay na ni. Buhi man. Ha? Buhi. Pagdira man, kala mo put-putin. Buhi gini guys. Ikaw po, aduh pag sinagkuanda ni. May lingaw ron. Naman kay uda ni. Buhi pa day ay. Dasag dirawan. Ibuwad na di. Uy. Da. Ngahoy ta. Kuya mong panghahuyan kay dari mesrasada. Bitaw des niya agi kay gipangputlan man ni Swan. Kagabuhi ko. Morning na mga kahoy. Karon pa maguding taniag. Ganiha kay nagsige man tug wanuwan. Pero karong adlaw Lunes madyo ang plano nga mangahoy ko. Galing kay wala gito ka sa pangahoy kay. Pag panahon lagi, daghan akong napinding nga buluhaton. Ngayon kog manguan ko mangguna di po ko kaguna kay pilit ang juta. Karon hapon karon pa man jud ning taniag. Hala ka nang sinagbot ko sa sada. Ay, tanjo ko na din kapitan. Anal na rin sapsapan kay kuan. Na, kagang sundang di mukod maka kuan. Alaka. Nagugitod bukon karong dali ra si jama uga. Manig salin sa gipang putol sa tagabuhi ko. Kuya gang kahoy kay grabe ko ah. Bisa man ron.
Aray ko. Alak ka. Ang mahak ko. Mau ni. Tayo ko lang pajama. Do, maana ang mga marites. Wala. Hi guys, nahuman na din kong pangahoy. Tabang po sa isa to ah. Isa. Tabang ko ta isang load. Buaw. Buaw bitaw pero buaw lagi pero kasag mapud musiga. Dia ang gilingkuran dia. Dagko ni bujag. Nga to ag kaisa. Tutambay sa mi dari guys, lami tambayan dani oh, dapli kasada. Kay anpud mi nilabay ra baghang X ganina. Nga karon na pa din na kamubuon. Limang kalado naglingi gyapon na ho. Asa ka? Asa ka diha? Matug sa unas mga batanon pang nanguyab na magusin taon hantong karon. Laway gihapon si Janaho, char. Madyo ni magtutambay sa dapli kasada kay mulabay itong mga kaniadto. Ta kuya pudri o da. Na labay guys ya. Cha kuya pagtugtog. Magalig mo labay na po ito kutro, maglingi na po, di ara ko. Mga snack na ninyo di ah. Balik tas pagkabata. Yun sa man ni, yahoo man day ni. Ang antan ninyo yahoo. Pabre. Ambil lagi ay. Ha? Ligo. I don't mind. Ang kurma. May manday ni. Next morning. Hi guys, majong adlaw na jung tanan. So karon guys, prepare ko og sudan para pamahaw. Natay isda sa buwan ko nun eh. Fast forward, luto na tong sinugba. Nja, luto na pag-ato ang tinula. So karon, mamahaw tanin jo. Hala, loy. Hala ka kada. Uy, antay.
Sebagainya aja, wah. Mabuhilan tayo ha? Madag ni mo tayo, basig mo biyan, alalay tayo. Ay. Uy, buat na ba na? Si ito na, iton. Hangad man. Hangad man ni mo tayo. Maglaw. Ayun. Siya ang baling buhok mang tiguangan eh. Tao gatay la, tao gatay. Naghilam naman. Ganton. Gan, Dalton. Dalton. Ang mas bagan. Iton gamay, iton dako. Iton tigwang. Nah, Iton. Iton bibi, iton tigwang. bakit malungkot ang Kaya na ka? Malungkot to si iton lagi, nga naman si Jah. My first Valentine's Day. Li mo tatay, amin tatay, lulo din na. Lulo, ano man na? Ang sakit ng nahulalan. Ning kuan siya pero buyag og idahang kuan. Iton. Nga naman na sila nag-gaon, magaling ang tatay. Ngano? Ngano na? Palabang nanay. Palabang lula. Lula. Ay, ngano man ang palaban mong lula? Di ka mangay. Di ka mangay iton tatay. Kasi lagi mo hilang ang gawin ng tatay. Wa mo lagi ni nag-andar. Itong gawiran ko nag-andar man do dyan. Kana. Agnaw. Kana ka apa? Close open. Perkara ni wo. Angkut kan yung anak Close ni. open. Oh, magaling mo hila. Open. Close open. Nagpa. Pahamanday po. Hindi naman. Gajud. Ay, patang-tang. Wa man sina ay unod. What ta kahibaw? Wa ta masayod. Only God knows. Na. Wa ta masayod og dari pa betos bahay na buo og dis agdon. Senta? Wa ta masayod og dis ana buo. Ang law ba og si bahay. O ang tikira kay na buka ra tay kuno tong katke. Mau dito datos ang tikira kay hugmag katri. Na sa Nasama nagbait. Doktor nga magapas o gahapon. Ano pa may sakit lain? Ug naa ko rin sa kita ug naa dai. Ano ba yung mga tabaw? Ite pa lang din Ginoo kay Ginoo ra sila buhat sa tanan sa bingara. Hindi pa Diyos Ginoo. Hindi pa Diyod. Magsige si kagdepan siyang kabuan. Ita na, magsige depas ingka siyang kabuan. Alagi. Magsige depas ingka. Ala Gajud. Ngi, magsigig depas ingka siyang kabuan no. Ide pas Ginoo. Tambaway ko ani, na may kamunikang kuha na listatin. Tambaway listatin. Nagte-reverse na ipakan dyan kuan. Kunin listatin ang mga Akan kay gipaak ng nyo. bukas. Pero minit ka katapusan na. Tukoy ko rin katapusan lagi. Lala, ito na kaya gawton. Alakatun. Ay nga Alakatun. po ang pingig kila turis. Ton, wa ang pingig kila turis ni Inka ton. Iton, wa ang pingig kila turis ni Inka. Ipakita doon tunay. Ay Ginoo, ay nasayod. Ide pa sa Ginoo. Ha? Ito. Mao. Lag, kila turis ni Inka ton. Parang nato no? Ay! Sige, bus doktoran eh ko nga. Nagkaman do para may withdraw hindi na gina 50. Ganda. Tapos
Ayo di. Butang lanjut ka, kaya wala Tahan. ko dili mo. Ih, jara yun din. LD. Lagi. Natawa. Ayo di, arumat tangtang na imong kilaturis. Ensa. Arumat tangtang kilaturis. Pila turis. Pila turis. Ay, ngay flor. Nasa ko si Alimil. Alimil. Ato like kung na isuksuki ka ko, pero sa ko ka. Ulit.